Grabe katugnaw. Sama kabugnaw sa mga reply. Yo, may buntag yung tanan diha mga ga. Another day, another life, another blessing na sa tutong tanan. Karon kay nagbike ta no. Atong ruta karon kay padung taog Maya. To kauban to la Sir Mox. Tanay. Una. Tugnaw kayo. Matay ligo. Nami dire og Maya mga ga. Mahaw ta. Sir Mox oh. Kusgan kayo. Baywati ko na lang itlog sir. Di mo mahaw eh. Nang may munggos. Kanang ko na ko. Medium rare po, medyo luto, medyo hilaw sir ba? Ngaon ta ngaon. Mahaw sir, mahaw. Sobra na akong dali gani ha. Nalimot ko ha. Wala ko helmet. Pero okay ra. Kay gahay mo tago-daan sir. Ganoy TV. Ganoy TV vlogger. Sikat na hat ba? Sugot ra pud. Tuloy nang tinae. Banyak na pud. Kiwawa wa helmet eh. Kiwa ka sir. Vlogger na wa helmet. Pero okay ra. Gayam tagodaan. Pwede rin mabus-bus. Ayaw lang po. Namin dire sa mayang board mga. Kuha may ebidensya nga naabot kami dire. Picture ba. Stop over sa dire sa kuan mga. Jollibee dan bantayan. Kay nagkuhan si Sir Mox deposit. Mura deposit nga di pwede withdraw. Mission success sir. Okay. Subwak na subwak. Mo na pinaka lison no. Kaya mag biyahe ka magbike nya kabak pyro ni mong lubot gado juga yo labi na dugay ka kitag CR liso juga yo manang magbike mo mas may nga mag CR mo daan kayo magbiyahe mo magbike na aw biyahe magbike kung magbiyahe na mo nya kasi aron mo nya dugay mo kitag CR liso juga yo panugnaon ka bisag ditugnaw. Pero pwede ram gyapon na siya kan solusyonan o di ka kitag CR pwede ram solusyonan pwede kaya isukara na sir no. Bisa. Kita CCTV. Kapoy na, kapoy. Ano ka? Mau na ning apart nga wala na may tingganay. Puya na. Las Spaghetti. Laban ng clouds. Kaya laban ng clouds mga kay landong-landong pa. Oh, doko lang. Waiting ko nay. Igor ka survive gamay. Hilis pansiter. Tura. Tura guys. Init guys. Kayo. Lagi init lagi kayo. Kaon ng island alas 9 guys. Iba mahaw eh. Mamahaw ang island. Tapangan. Inita na. Dali ka po ko. Ugo na guys. Ugo na kasi. Kailangan mo magbike-bike. Kailangan mo makusgan. Pag-gym mo, pag-gym. Kaya kapoy mag-bike. Sir. Gym mo sa akin. Kuya. Sabi inita yun. Murali kong dagat eh. Are ko. Salamat ya. Sir Mox, thank you. Turboard. Uli na ko mga ga. Kapuya eh. May practice sa iba niya. Largo long ride. Pag last na ko nga bike adventure mga ga. Ito ni sagat ag logo. Insulti ko no nga kanang basin last na to na ko nga bike adventure. Pero murag di man may mahunong mga ga. Nindot man padayon nun siya no. So nakauna na ako nga i-challenge ako kung galingon nga. Maabot ko 40, 60. Basta makabike pa lang ko no. Paring kamoto na ako nga. Di ta mahunong sa itong bike adventure. Malag bisa gasa ta maabot magbike adventure ta no. So maguban-uban ta ninyo ana. Uban ni ko ninyo. Kunya tabangi ko ninyo, suportae ko ninyo kay para dili laaya to ang pagbike no. Dili lang kay sa mga bike ra mga ga or sa bisag unsa pa nga uban ako nga mo naan nga video inaot ko nga inyo kung suportahan no. Magpadayon mo, magpabili mo sa pagsuporta no. So hangtod sunod di gayon kita-kita tanyog balik Ganoy TV. Anoy out. See you.